Oh, ay, pagkanta. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tagay, tagay. Good tidings and kids for you and your kids. Good tidings and Christmas and a Happy New Year. Yay! Tagay, prize, Siki. What will you say? Okay. Thank you. Ginas, next. Sige na katong mamas ko katong. Hindi mo muna maulaw. Sige na. Hindi, ikaw sa'yo makakaunti. Sige na. Next time ay musunod ana. O nara. Oh. Kana kiyan. Yes. Kay dili lagi maulaw. No, walay premyo. Oh. Kiyan. Ay, lagi pagkatawa. Balag na ditra. Nalilisan mo itong una ni Price. Ibubuka sa tingin cellphone. Okay. Kuitay! Magsugod na ka na! Sige. Mag-circle na mo. Circle. Ate girl. Circle. O anak. Dapat kanan sa inyo na ituyong. Pagpasukan mo ako palo mo ng sinata na nasa inyo. Out na ka. Out ka na. Muna na ako. Na-preview. Sige na. Dapat na. Uy, ngunit ang kilig na ako. Sige. Sayo po. Uy, sayo. Sige, ituyong na lang pa. Ay, labot ako may MC. Ingana. Ay, dapat pas mo. Dapat sila. Dapat, huy. Pag naana sa iyo, ipasa dito sa iya kay maluhan ka na. Unyan na. Sige, final na niya ako. Final. Ha? Uy, ano ba itong hindi ipasa niya pa?
1 hour later.